sa atong mga kaparian sa diocese sa Utami, mga religious sisters and brothers, katauhan sa Dios, natong tanan mayong hapon. Sa ato karong panagtapok isip Synodal Church, atong saksihan ang pagsubli sa parianong panaad sa atong mga pari. Sa adlaw sa ordinasyon, ang giordinahan, gipangutana kung andam ba niyang dawaton ang mga kaakuhan sa pari nga puno sa gugma sa simbahan o sa atong Ginoong Hesukristo. Din iyang himuon nga makiguban o maningkamot nga maumol ang iyang kinabuhi sa kinabuhi ni Jesus. Malipayong gahalad, sinalikway ang ambisyon o lawasnong kalipay. Alang sa kalinaw o laom nga gugma sa katauhan o sa kinasingkasing ang giordinahan mutubag amo kining gidawat. Sa maong higayon, ang pagkaordinahan pagkapari gipangutana kung andam ba siya nga muhalad sa mga misteryo sa Ginoo labi na sa pagsaulog sa Eucharistia o sa kinasingkasing uban sa grasa sa Dios amo kining gidawat. Gipangutana usab ang pagkaordinahan pagkapari nga andam ba siyang mutudlo sa pagtuo ngadto sa katauhan o dili magpaabot nga bayran o salapi kun dili ang tumong aron magambalay ang katauhan sa Dios nga mamahimong simbahan o sa kinasingkasing uban sa grasa sa Dios amo kining gidawat. O niining yugtua, nagtapok kami inyong mga pari aron mamalandong kung ang mga saad amo bang napuy-an, kung taphaw sa lingkapaw o gili matinud-anon ang among kinabuhi sa pagkapari, kami mangayo og pasaylong. Apan akong hagit sa mga kaparian mao nga maningkamot nga mag-usab sa kinabuhi, kung mahulog sa sala, mangumpisal dayon. Mga igsoon, ang pari pinili sa Dios, gasa gikan sa Dios, gikan siya sa katauhan o gihalad sa katauhan ngadto sa Dios. Apan ang Dios maoy gapili, sanglit siyaman ang magbuot kinsay iyang gasahan sa pagkapari. Wala mo tanaw ang Ginoo sa dagway kinsa ang iyang hatagan sa grasya sa pagkapari. Ang Ginoo gatanaw lamang sa kasing-kasing nga magmahinulsulon gahupot sa mapaubsanon nga kasing-kasing nga anda mangayo og pasaylo mubalik sa Ginoo. Ug sa maong paagi ang pari mubati og kaluoy sa mga tao nga muduol kaniya aron mukumpisal. Dili mahadlok ang tao nga mukumpisal sa pari tungod kay sayod siya nga ang pari masinabuton, mahigugmaon o buutan kay siya pinili man sa Dios. Alang sa mga kaparian, hinaot nga wala kamoy napasakitan nga mga parokyano, o kung aduna man, hinaot nga sa tumang pagpaubos, nakapangayo ka og pasaylo, ang pagkapari o sa kagasa gikan sa Dios, o ang gigasahan gahupot sa mapaubsanon o mahinulsulon nga kasing-kasing. Gatapo kita aron mamalandong kung nagmasinugtanon o ato bang natuman ang atong gihimo nga mga saad panahon sa atong ordinasyon sa pagkapari. Ikaduhang punto, ang pari instrumento aron ipadagayday ang grasya nga nadawat o ibahin-bahin sa mga kabus. Diha sa ordinasyon, gidihugan ang mga kamot sa pari sa lana sa krisma, lana sa kalipay, chrism oil, the oil of gladness. Simbolo kini nga ang Dios nagabalaan sa atong mga kamot. Ang pangutana, ato bang gigamit ang atong mga kamot aron mamahimong balaan ang atong katauhan? Simbolo usab kini aron ang grasya nga atong nadawat, ato usab
nga ipadagayday ibahin-bahin ngadto sa mga kabut. Gidihugan ug lana ang atong mga kamot aron muslide ngadto sa mga kabus ang mga offering, ang mga halad sa nga atong nadawat. Hinumdumi ang gihimo sa katawhan sa bag-o pang nahimugso ang simbahan. Din ilang gihalad sa tiilan sa mga apostoles ang halin, ang kwarta o ang mga apostoles maoy libahin-bahin niini ngadto sa mga nagkinahanglan. Ato kanang makita sa Buhat 4 bersikulo 32 hangtod sa 37. Kun ang pari makapaambit ngadto sa mga kabus, iya gayod nga napuy-an ang timaan sa pagdihog sa lana sa Krisma sa iyang mga kamot nga mao ang lana sa kalipay. Gahatag usab og kalipay ngadto sa mga kabus. Salamat mga pari sa inyong gihimo nga payag sa mga kabus. Salamat sa social action sa diocese, sa inyong mga interventions, pagpaambit o pagpakaon sa mga nabiktima sa mga kalamidad. Daghan pa ang nahimo sa atong mga kaparian o tungod ni Ana, ako nagapasalamat kanila. Salamat mga kaparian sa inyong pagtabang diha sa offering sa nasod alang sa Ukraine. Ang ubang mga parukya wala patingali kahatag alang sa Ukraine. Ang atong mga kamot gidihugan aron atong ipaambit ang mga gasa ngadto sa mga kabus. Ikatulong punto, ang pare makalig-on sa katawhan kun siya gaampo alang kanila. Ang atong ebanghelyo karon gasaysay nga si Jesus nisulod sa sinaguga sama sa naandan. Try to listen carefully to the gospel. Jesus entered the synagogue as he was in the habit of doing it. Kana bang nahimo na nga kabahin habit sa iyang kinabuhi nga siya musulod sa sinaguga aron magampo, aron magwali. Ang pari nga maampuon magahimo sa iyang mga parokyano nga balaan. Ang pari nga maampuon, pari nga malipayon. Kung ang pari human sa misa o sa paggawas sa simbahan, ang dagway, gahulagway nga daugikan sa funeraria, walay kalipay, kinahanglan kamo nga mga katawhan magampo sa maong pari. Bantayin ninyo ha, ang dagway sa pari na kung inigumag misa, nabalisa o daw gapintal o dagway sa funeraria, walay kalipay, iampo ang maong pari. Hinaot nga atong mga pari, malipayon. Busa kitang mga pari, mugahin gayon og panahon nga magampo. Ang pari nga wala na'y panahon nga magampo, delikado. Kuyaw na kayo na, kung wala tay panahon, bisan na lang sa pag-ampo. Mga igsoon, atul nining Christmas, ako gapaambit og tulo ka punto. Una, ang pare gahimo og mga saad panahon sa ordinasyon og karon na malandong kun kini iya bang natuman. Ikaduha, ang pare instrumento aron ipadagayday ibahin-bahin ang grasya nga iyang nadawat. Ikatulo, ang pare kinahanglan nga magampo. Mga igsoon, ania kita sa balaang mga adlaw. Gamito na to kini aron kita mausab, mabalaan. Sulod nining kasaulugan, atong masaksihan nga panalanginan ang tulo ka klase nga lana. Oil of the catechumen, oil of the sick, and oil of the chrism. Sa katapusan, atong iampo ang mga nabiktima sa bagyo Agaton. Ang mga natabunan sa landslide dito sa Baybay Lipi. Tabangan na to sila o hinaot na buhatag kita pinaagi sa alay kapwa. Mayon ni kita'y mutabang
kaysa kita'y kabangunon. Kita sayod na karong mga yugtuan ang dito sa porsyon sa Leyte, sa Samar, tuwa dito ni kusukuso ang bagyo. Kita wala tingali makasubgat, wala tita masugamak nining bagyo tungod kay ang Ginoo buot na musulti ka nato na kita mao ang instrumento aron mutabang kanila. Kung kita mutabang, panalanginan kita sa Ginoo. Ang tao matinabangon, bendisyonan, kilo-kiloon ang iyang nahatag tungod kay ang Ginoo malipay nga magtan-aw sa tao matinabangon.